What's up mga ka-tutor? Karon nga video na lang ko i-share sa inyo ha, since murag na tandog lang pud ko ani nga post sa social media ning anak nga nangwinta sa iyang mama nga OFW, no? Nangwinta siya kay gamay ra ang ipadala, then wala nakapadala pod sa sakto nga bulan. Gibutang niya diri, ma dili man sa pagpangwenta pero pila day imong sahod monthly. Nagwonder lang ko kay as far as I know every OFW salary outside the country is minimum of $100 or 5,571 peso. Tas karon nga monthly over 4,000 lang imong nahatag. So murag ning nangwinta gid siya. Wala kaya pilang pambaon or pangload. And as far as I remember, nibalin kag kuwait kay dako ang chances na mas dako ang sahod dira compare sa Singapore. So which is lain siya nga kuan, lain kay siya paminawan no nga kita ning agi man gid pagkaanak. So kanang ang atong mama dili man gud basta-basta kung naka sa abroad, dili jud basta-basta imong trabaho, imong kinabuhi dito delikado. So kita nga mga anak dili lang pud unta ta nga grabe jud kayo ang ato ang kanang paghangad sa atong ginikanan no nga magsalig bitag maayo. Pwede man ta nga magsalig sa iyaha sa iyang sweldo pero dili lang pud unta nato kwentahan, sabto na lang jud nato unta sila kay dili jud lalim pod ang naa sa gawas mangitag kwarta, delikado ang kinabuhi. Naay mga pamaagi nga makatabang ta sa ilaha, mga sideline pwede ginato buhaton natay paghuna-huna ba ug paghigugma sa atong ginikanan. So ako natandog ko ani nga post jud kay grabe kanang iyang gikwentahan iyang mama. Kung ang sitwasyon man gani is si mama lang gid ang atong gisaligan sa abroad, ato lang pong sabton, no? Dili lang po nato kwentahan. Ato lang pong i-adjust siguro ang atong mga expenses, mga gastos kay sabton po nato atong mama. Pero kung mahimo, kung naatay mga bisan gamay lang butang nga pwede nato matabang, pwede nato buhaton para makatabang ta sa atong mama nga naningkamot sa gawas, pwede po nato gid buhaton. Mama man na nato sila no, naningkamot, giimo gid ang best nila para sa tuwa, pero mapasalamaton unta ta no. Kuan kanang dili lang pud nga magreklamo ta sa ilaha. So kana lang kamo mga ka-tutor nga nakatlantaw ani nga video, unsa man yung ikasulti bahin ani niya. So doon taon kay mama. Kung naamoy ikasulti mga ka-tutor bahin ani atong episode karon, paki-comment lang sa comment section sa ubos. Salamat sa paglantaw o God bless. Bye bye.